Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta na kamong tanan di ano mga ka-listeners? Adlaw day karong Lunes. March 10, tuig 2025. O karon mga ka-listeners, ni ang laing nasad nga kung ako ang konsultiho no. Ang suwatam ko karon pinada kini sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangan nga Tutsi. Mga ka-listeners, ang sender no, si Tutsi. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Usa ka pulis ang akong bana nga may pagkahambugiro. Maginisog kunuhay kay pulis, pero talawan din giahak. Naghibog ko kung ano na pulis ni siya, uy. Pero aro inyo kayong masabta na akong istorya, no? Ing anion ko anis pagsugod. Katahon ko ning kanta sa kong amigo nga pulis, be. Si Gili Dilmar, amigo tra kong pulis karon. Ni Milarga Saudi, ang kanta sa be. Ano yan? Ang dalaga kong gulang na, ang iyang papa nagaya-ya. Salamat kay nahuman nagkitaw ka. Mando. Nagsiga lang yung kanta-kanta diha. Waday kay duty? Iyo po na ako dayo. Mga relax sa taon ko trabaho. Kada ko trabaho, kinahanglan sa tagpahuway, kinahanglan sa tag-igong resistensya. Di ba basta-basta trabaho tao. Usa ka pulis taon, you know na. Hilam di ay, you know. Paglaban na nga to. Ha? Paita. Pahuway ganita. Kung doon natin igong ko sublaban. Kay nagkapahuway. Nagkapahuway naman ka. Unsa pa may kipaabot ni mo? Nagkanta-kanta naman ka. Human nagkakanta paglaba. Ayos tinuod ang katakanta ko. Akong gi-enhance ang ako ang voice quality. Hilom diha ay. Bisag mo ra gina imong tingog, i-enhance pag yun mo. Oh, paglaban na dito kay mangumpra pa ko. Oh, lagi. Igong sa kong igong ko subi kay bida. Imuro kong giluya gabi. Grabe kay ka. Hala no, naluya ka ato. Usara ka raw, naluya ka. Usak raw? Usak raw, naluya ka? Isaba, oy! Ning kamot mo ikagimo. Naluya pa ka atong gabiha gumuyahan nimo. Oh, ako man pa sa ilan. Ikay na ning kamot rin mo, oy, probida. Mabita magtigong kong gustong taon. Puna na to rin gabi. Tuluon to crowd. Sus kabut-but Ay, kay pa ikaw itong imo, ha? Ay, hunahuna lang kadako nimo. Ikaw ba, lang. Ako maluya ng imo. Mabaw magitag am-am kay dali ra kay mangluod. Paglaban na dito, masuya ning maurod. Ay, sa wahay. O, lagi! Kuskus piga, kuskus piga, ay, pay, pulis tayo niya, ibon mo ito na bandiro, hay, paita biyan. Mando! Ah! Pagdali ni Mando! Oy, Tintin, maroon ako marong silingang nga bata. Noy! Dara ko sa iyo, day, Tintin! Nay Mando, pagdali, Noy! Kay, Nay, nagurmentado sa eskina, Noy! Pagdali dayon! Aha, ha? Nay, nagurmentado sa eskina, isog kayo! Asa ko no naka, asa na ko na ang standik, Noy! Papasagdi lang na, day, mapulaan na na. Pulis ko pa ni Mando! Imo ginang atuon! Kaya ba dito silang tutsi? Kisa tutsi? Imong asawa, God! Wala ka kaya sa imong asawa? Has tutsi! Pinang-ano taon? Ang pramo to siya sa skina niya tuwa siya dito? Ato aja yun, Noy! Pulis ko gago di isugod Ay, ka! isugo yan, mata. Nagumiltado na siya, be. Ari, be. O lagi, ato aja yun! Kinsa isog niya! Pagkausan ng isog niya! Gusto mo patay? Kinsa isog! Gawa niya, kinsa isog niya, ha? Hala! Yan na si Mando Pulis! Pagyada ninyo! Pagyaan ninyo! Sige, sibog mo. Bebe, ay mo pa doon niya. Pagi ako. Pagyada yun! Pagi ako. Si Mando Pulis, salamat. Nagi Pulis, patay ko nin kormentado. Asa yung mitado, be? Asa? Patay ko. Asa ng litsing dako? Patay ni Ari Hala! Pulis. Kana ba, Noy? Kinsa yung kormentado? Kana, Noy, Mando! Kana nga sa daplin! Nag-inom og tubig! Nag-inom og tubig! Hugog ba? Kanang tagpiso! no? Yama, try. Inom pagtubig. Di nila mo hawi mo doon. Ako rin bahala ni. Hoy, ikaw! Merkado ka! Oh, ano man? Atigbas ka? Uy, may siya.
Patikbas mo ka! Ay, ayaw kumpiyansa ni Mando. Ay, tabakay na iyang pinuti. Nung kang sulting dag, pinuti, probida sa libo eh. Kaya na nang mo ni Mando. Oh, iyahak na. Mura, kakuyapon. Wala na sa paingon nato ni Mando. Sabat ako ni Mando. Ay, kung biyahe na eh. Dahak ni batang biyahe, balon ko. Hoy, sama ka? Ha? Palaga? Ha? Woy, palago. Palaga ba? Kisa ka yung palago. Usama ka? Pulis ka? Oo, polis na ko. Kanyang pulis, usama ha? Usama. Kuan, di off rin ako, di off. Maris ka! Guys! Bidya mag-isi na yung uniforme na. Huwag ko'y labot o maging sila. Usaman, dakpon ko ni mo, ha? Dakpon ko ni mo! Ingon ko! Lagi, ha? Tarong, ha? Ay, masama to. Ano, doon, itar ba taon na nabag-um? Di kayo masamban ka lang. Maputol ko ng uni mo, ni. Porbida sa dinoon. Ginoo ko, kakuyapon naman dinoon ko. Boy, ina akong bala! Uy! Day? Kuyapan ka lagi, Day. magaling mo. Heh! Ito si Kigang. Pusasin na yun na! May kinakuyapan pa na! Pusasin na yun ninyo! Sa ilo ataw ko, sir. Badalan ko sa akong problema. Hello na! Opi po kuyapin mong kanahan na ka. Kaul ko kindi kay saka ko kabuhi. Samban mo gamay, oh. Tawa. Ang sasabat ni mo, sir. Kini, kini. Huwag malagi. Ano na di ay, ha? Ibantiran gali din ako, trawa! Ikaw kanahan na ka? Patyon ko di mo sa libiyos, ha? Teka, liro ay, Aray, sa ilo ataw ko, sir. Nadalan ko sa akong problema. Ako na naglagot ko. Sa problema? Huwag nagurmentado ko. Ano remetado mo ka sa problema niyo? Huwag mo paterdera sa kong sawa gabi ikot. Hindi ka masisiro, yung remetado ka, probida sa Aray, sakit na, sir. Ay, ikaw ba nila paterdera, sir? Lalim ba? Hindi ka masisiro sa mga sawa, pagitaglain na itaggal nilo niya. Huwag naman ko mga buring ko, sir. Quarantine. Mawalis lang sa imong mata, 40 ko taon. Wala may COVID. Naon lang nimo nga, ang nabiling COVID, imuhan lang naon. Mando. Day. Dali na, manguli na ta. Kanina, day, tilawon ko ning kanahangda ko. Dali na lagi ba? Bida sa di mo Oo, eh. surti ka, nanda ako kasawa. Wapa, pulis ko! Bida, ay kung ing na ito sunod, ha? Kasabot ka, ayaw, ha? Oo, sir. Ingon anak katalawan ng akong bana nga usa ka pulis. Ako nalay mauwaw kay usahay makadungog og istorya nga ako kunong bana pulis unta pero puting itlog. Mga usa ka higayon anak dito mi sa pier, may gihatod mi nga usa sa among suod kaayo, among gipasakay og barko ang among kaila. Unya. Bye, Lenny. Balik-balik niya ha. Bye-bye, amping mo. Talaga, hinit kayo duty para ba ko? Oo, lagi-lagi. Tada. Ay, ala, naay nagbagay. Unsa ko no? Naunsa ron? Nakagubot ng mga tao. Ano na? Hala, mandutan awa. May nagsukbagay ay. Uy, Hala, may nagsukbagay. Sukbagay ka. Talaga, tuwa na yun. Pulis mo ka. Karkanang mga ko kaglawas gang. Hindi ko silbi anak gang. Kasi di magsabi, pulis ka. May panupaan ka. Ato uwang nga to katalawan ni mo, oy. Sagdilan sa mga mahuman na. Say ba kuman? Lakaw ato uwang nga to kay pulis ka para usaka ng ranggo ni mo. Lakaw na yun. Gundang na sila kam, gundang na. Ayaw lang ka. Kunin mo man doy. Ako ato bi ako yung uwang. Sorry, bagay ko. May banto dito. O talawan man ka. Pulis man unta ka. Puti itlog. Sige ka. Ako dalawan niya. Warap kito, di ka. Hindi alam ka. Ta, naisuri kang hanggawa ka. Oh, uy, may balik ang kanahan. Hoy! Hoy, balik ba ka ba makakaabot dito? Kuhan kining. Ang nagsigig linayo kay day. Ang katulong mga kontra. Huwag dagat. Ha? Unya? Nakinanas tubig. Nanagat ang duha. Ha? Dagat. Nikop luto. Wala ko labot na. Sa Coast Guard na. Kakito sa Coast Guard. Ako'y nakonsumisyon sa kong bana, nauwaw kay ko aning iyang kabuang. O gusto na kong parisayno na lang siya sa pagkapulis kay mauwaw man ko sa mga sulti-sulti sa mga tao. Nga pulis ko no pero way ayo, talawan, barog ray gaayo, may lang mo dawat og sweldo. Og tungod sa akong kakonsumisyon, murag nasakit ko, mao nagpatan-aw kog mananambal nga amo ra sang silingan. Unya,
Oy, Sir Armando. Mandoy ko. Mando. Mando, ang pulis nga po tayo itlog. Mando, hastang albularyo, nahibaw na nga puti kag itlog. Ay, tuwa na ako kay chismis na. Iyo sa may ato, ha? Magpatambal ka man to. Ay, ako asawa ako. Dili ako. Ako ang asawa. O ba? Ay, Mrs., sa may problema na to. Kuan nagiing ko, oy, kining akong insomnia. Ay, insomnia? Nganong na insomnia man ka? Di man ko makatug. Ingko. Nganong di ka man makatog? Sige ko na una sa problema. O sa may imong problema, ha? Kini akong sakit kanang ingko, kining insomnia. Nganong na insomnia ka man? Wala gi ko itog. Ano wa man kaytog? Tungod sa pagsige na ko gunahon sa problema. O sa may problema nimo? Kini lagi akong insomnia, balik-balik mataan istorya. Sige, nakasabot ako. Nasakit kag insomnia, di ka makatog. O di ka makatog, tungkol kay magsigag huna-huna sa imong problema. O ang imong problema, ang imong sakit na insomnia. Okay. Sa iyo na. Aron mawalang imong insomnia na ako ipainom ni mo, ha? Na gani sa dahon nga utot-utot. Imna ni kaduha sa usa ka adlaw. Usag niya, inigmata ni mo, ang usa dayong katog ni mo. Inigtuman ni mo, ane, dili na dyan ka makahinomdom sa imong problema. Ug makatug ka na. Ug una, mawa na ang imong insomnia. Maura ni sulbad. Malimot na ka sa imong problema. Dili na ka makahinomdom. Ug makatug ka na. Ug mamaayo ka na sa imong insomnia. Para unsa man ning tambalain ko? Para nas amnesia. Ay, amnesia mo para... Ano man eh? Kuhan kang, okay na kang. Naayon kasi mong sakit gid sumya. Kaya na kay amnesia. Hilam dahil. Karihas ka mo sa mananambal, mga wamoy buot, mga wamoy ayo. Wala ko tumara ang tambal nga gihatag sa mananambal. Tiyo mo'y mamaayo man tuo ko sa sakit nga insomnia pero maamnesia masad ko. Pagkaway klaro gyud. Unya. Mando, Day. naibaw ba ka? Ikaw mo'y nakaingon nga nung nasakit ko. Ha? Ang ano ako, gutaon ka? Kundi pa tungod anak yung pagkatalawan, di ko maproblema. Ikaw kuno'y makadungog pirmi o mga istorya sa itong mga silingan, makatuog ba ka? Ay, ano kung sa istorya nila? Panay mo magkaputik itlog? Ito, di sila, ha? Aday, binuangan pag hindi mong istorya. Ay, awatan unsa na ha? Kanang imong pagkatalawan mo na hinungdan. Mo na hinungdan nga gitawag ka nilang putik itlog. Pulis gud ka. Unyag na mag-away mo kiki ka. Pagkawa mo lang ka o si mo serbisyo eh. Ako pa nimo no, may pagburisahin ka na imong trabaho. May pagmagmanicurista na lang ka. Bayad ko? Pwes, aron dili ka ingno nila nga putik kag itlog, ipakita nila kung unsa kakaisog gamit ang imong pagkapulis. Gang! Murag sakto ako masawa na. Pulis ko. Madlo-kadlo ako. Pakita na ako ang akong pagkapulis. Ipakita na ako ang iso ko. Pasok ko eh. Mayong Iso ko. pagbuminaw Iso sa ko. Lex Pino Vlog. Iso ko! Pwede. Hold up, pre. Hiyamat ha? Kabayo mo dag timing doy? Ay nalagpalag na. Ay nalagpalag. Ang binimoy ko rin. Imong pitaka. Huwag ka na uban mo mga alas. Awa ka may bawa. Kinsa di mo gi-hold up. Pulis ni. Ano magpulis ka? Madlo ko. Gahapon nga ni. Taga-NBI man ganitong ako i-hold up. Ah. Ikaw ang pulis ka na. Ha? NBI mo gi-hold up gapon? Ano? At kung sa adlaw, Vice Mayor to. Huwag kong sulti. Kabiyan sa dali mo. Ang binang imong mga kwarta o mga alas. Hasta mo rin, huwag ka nang imong pusil. Pulis mo ka. Ay, alam nga api ako pusilo. Kaya di man ni ako. Birno man ni. Ay, pagbuot ka dili ko may hold upper. Maobri eh. Sorry. Ang bida yun. Ay, tawsan ang magdada ka kaldero nulis ka. Ano man, buta. Sorry. Ang bida yun. Ginuog ko ni mo mando! Kasahin na lang ko, gang. Hanggaw ka! Hasta imong service pistol, gikuha ka soldaper! Patay ka na ni Mando, kay siguro di makabayad di ka ato! Gang!
Mao ni akong problema kay siguro yung pabayron akong bana atong yang service pistol. Unya ambot og dili baka ni siya mapreso no. Unsa ang kumantaw ni siya? Uy, unsa man akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tutsi. Hello sa tanan. Thank you. Good morning na itong tanan. Bam! May buntag! May buntag. Oh, may buntag, Bam. Ate Chichen! Yes, good morning, good morning, good morning. Good morning, Ate Pres. Good morning, mga mama. Padayon gihapon mo sa pagpalit sa Don Pepe ha kay para taas ang energy sa inyong mga bata niya. Taas ang ilang energy. Happy sila pirmi. Unya, ang Diamond Food Trade Incorporated nagbuhat gihapon og OBM Special Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo ha kay lami. Oh, tinoda. Lami ka ng Paulitos, macaroni crunch sa ito ibang-bawang sa gasata. Tasty fish cracker, lami pang gayo. Labi lang yun ang OBM may espesyal. Unya, mga bata, ay mo kalimot yan padong yung kailangan inom yun mo Don Pepe tabiya para taas ang energy. Happy ka! Sama sa pagganto mo sa Happy Mart, waluna kuluta budok kong manawi. Happy yung kay ka dito, samta mangumpra ka, doon na pagyutay, doon na sa raskilid sa Happy Mart o katubangan diri sa budok. Salamat kayo ninyo. Unya, sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, good morning, buri ako Yanik Pipito, Diaz Toledo. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito. Unya, sa akong amigo po, si Dudong naman, si Raul Alibio Isuto. Salamat kayo ni Mudia. Si Raul Alibio Diaz Konsolasyon. Thank you so much sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Fulyar Fertilizer. Salamat kay ni Mudia Kap. O sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asar, Chorike Asdar, si Ryan kang Kimam Kasmer Rao, Attorney Ibon Abapo, Lister Daan, Kunsihal Lister Daan, Kunsihal Francis Paris, Kunsihal Dave Tumula. Dave Tumula. Kunsihal Hariran, o si Novi Abelia Cabatino. Puro siya sa South Han, anis na siya. Kap Grimar Barite, ang isuon ni Ma'am Richel, o ni Sir Alan, nga may tagiya sa Alrich and Alros Big Shop. Puro sila sa South o sa Norte, akong amigo. Sila si Doc Boy Labelia. Morning mo diha, Doc Boy Labelia. O si John, Jewel Garganera, atong ang Panday diri sa Norte, o si John Alcover. Thank you kayo, salamat kayo ni mo diha. Tato mga konsihal sa Norte. Thank you so much kanin tanan. Okay, Ate Pres? Okay, ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom danog sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inig pa diuto mo, maugyapon. Usag yapon ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Maugyapon, inikaon ni mo sa imong panihapon, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na ito na problema aning kidney o UTI. Ayaw na mo kabalaka, ayaw kahadlok. Tungod kayo na na'y makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong kibati-bahin aning kidney o UTI. Kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon. Kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. O niya, pasalamatan po na ako akong amigo nga si Kap Ray Marimon. Nangumustar ba taon si Kap Ray Marimon sa Barangay Malingin, Barangay Mamawan, Barangay Hingutanan West o sa Hingutanan Est sa taga-Bilang-Bilangan. O niya, sa Bilang-Bilangan Dako o sa Bilang-Bilangan Diot, si Barangay Pag-asa o sa Barangay Pinam. Nangumustar ninyo si Kap Ray Marimon nga ang kapitan sa Liberty diya sa Bien Unido Ball. Kumusta ka niya, Kap? Nga salamat kayo nimo sa imong mga tanod po nga gipagamit nimo sa to ang Sidlin Mituel, ang
tinuod nga muwag tang sa tupanot, pamaol para kitsi kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan nilikay pagita sa dinggi, sa tuang said, linimit oil nga anhara na to, bapalit sa butika. Pero gayo mo butika, anhara mo palit sa Shopee. I-type lang na ninyo ha, said Marketing Incorporated, Panyawan Herbal, Sarawan News Facebook. Na inyo makita mga genuine dihang nga mga produkto sa said Marketing. Sama sa ato ang ginaingon nga said liniment oil o nga ato ang Panyawan Coffee Mix nga ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Pwede na mo, dili na mo atos butika, mag-Shopee na lang mo. Ha? Shopee lang tapalit. Bam! Salamat! Alabinan sa ato mga celebrity project beauties of users sa mga sakop sa BEC din ha sa mga Ilongos Lady dapit sa Barangay Tugepa. Mr. Brother Alfred Radores o kaya mga miyembro Boy Usa, Marilyn Bellunes, Cristina Hilos, Dolorosa Lampios, Crisilda Galano, Ana Engito, Estrella Saporas, Rebecca Sarco ug Marilyn Bautista. Sa lili pa mo mato sa mga prayer meeting. Ayaw ko mo kalimot ha sa Celebrity Kojic Biorizon. Kaya doon kini mga sangkap nga guluto tayo papaya extra kung doon na sa kini natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Magpabilin ka mong Cutis Artista Cutis Porcelana younger looking. Tinawar ang panit ni Ma'am Rose ang asawa ni Atty. Atan Valiega sa Argao. Nindot kayo. Alang sa kini sa mga bata ha para doon ka mo yung mga protection sa inyong mga panlitan doon na dead skin. Repair kini og doon mga skin problems. Doon na magani murag up blackheads or whiteheads. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Ano lang kini tatak? Said Marketing. Muna tanawag ninyo sa butika. Ayaw ka mo pamalit og bisag asa lamang ka pasugamak na ka mo sa dili eksakto nga product. Thank you. Okay ba? Nya mga kaisunan, bisag asa tado, bisag asa tapadog, inom og kautan, doon na yung toksin. Nga busod sa itong kalawasan, nya nagtoksin, kung mupundo na rin itong lawas. Sus, grabe ka na mo daot sa itong blood cells. Atong blood cells, importante, tigatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa itong kalawasan. Unya, kung madaot na siya, kay cover o putos man ang itong daot, taon na nagtoksin, mao na masakit kang daghan kayo, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, o constipated ka, ingon man, kining ato ang problema sa kidney mo na nga kinahanglan i-flush out na nato ang toxin nga nasud sa tong kalawasan pinaagi sa pag-inom og G-detox simple ra kay usara ka G-detox ang atong imnon usa ka adlaw usa ka oras dili pa ka mukaon kada adlaw na murag maintenance na to pero duna na kay balatian yung katulog yung kay buntag gud tuhapon usa ka oras di pa kabukaon usa ngadto sa duha ka kapsula matag adlaw imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw G-detox plus herbal capsule ang pinakakusog number 1 kini mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan Ate Pres Okay, ang schedule na ito karagad galyat. si Inday Tutsi Tutsi. okay Tutsi Ate Pres ang bana police pero talawada siyang bana talawan kay Ate Pres Ang pulis? ang pulis nga si Kuan. Talawan kayo. Grabe kayo. Ang dahil mga Away? away-away. Di yun ay. Iyan lang. Dihagi ka usa nga. Gikwiliuhan siya atong nagirumitado. Yung asawa may nakaluwa siya. Budalan mo siya asawa. Kuya Pan. Doy. Nya di ka usa nga. Gina siya asawa. Isog di. Isog. Dahil ka usa nga. Dito sa spear. Kay gatod. Sumbagay itong mga katong mga tigkarga to, kargador. Nya. Nya iyatang duolon, natagak maskuan. Natagak man dito sa dagat. Murag kaluyan sa si Ate Pres kay mga isog dagko kay tao mga kargador. Kulata natagak sa dagat, balik siya sa agin siya. Day, anan, natagak sila sa dagat. Nya kuan na dito, awangan siya di sa Coast Guard na, di na ako. Coast Guard na kinaka. Coast Guard na. Coast Guard na. Kasi Coast Guard mo yung sa inland. Karon ang karapusan gitulis siya. Duklo na gutaw siya tulis sa gidamang kaldero. Doy. Mao daw pag uli niya sa bay, siya uli gid man mauni telephone ko kay kansa. Say na ko day. Undang ako. May, Undang niya siya. may paymaguan siya, tanod. Kuan ka nang mamdiktorista. Iking na siya, manikristan. Luuya po taon. Luoy ata niya bando eh. Sige na, may alam na, oy, di magkakitag away, di magkakitag gubo. Ikaw ra ba sa dani ka tudlo toske nga talawa na imong bana. Kay iya pala buon Ate Pres. Doy. Pulis ya pala buon pa taon. Di Ugunaw na gyud Ang pulis. yan, ang asawa na lang magpulis. May paana. Yan, magkuha na lang kanang, ari na lang sa bahay ang yan ba na. Bal! Unsay basa na to diya, diya sa Bible nga pulis, talawan, be. Unsay kuan, unsay yang pakunta na dihalan. Pulis, talawan. Sa omni niya ba na, talawan mo gani. Resign lang ko siya, o sila imay mo.
Nadapag yun yung service pistol at press. Ay. Sa gobyerno. Kabayan yun sila ito. Saan nga. Okay, kuan man na, government issued man na siya, di ba? Barato naman ang pistola. Na may pistola nga barato ma'am. Na itag na mga ibutan na to. 22,000. Pwede naman niya. Iyahan ko ano. Pero ang kanang mga original po. Aka naman. Na NMM naman ang ipanggamit sa ato mga pulisan. Kaya katong mga original yun nga 1911. Katong 45 yun pistol. Tag ko ato. 70, 90 mil. So ito si Bro Joel anak kay arma sa ni Bro Joel Binse diya sa Aqua sa Bien Aqua tulis-tulisan yan din ang puro to niya. Kang arma. So ito si Bro Joel anang mga pistola ati pres kadang mga 1911 bro mga 70 80 no ana no 1911 nga 45 pistol mga ana di ba? Ha? Mahal lagi. Bambina, dili Ba, ka ano ba? na. Abi ni mo Biblia gulyat. lagi. Abi ni mo gulyat kung ang tinuod gani siya nga tinuod yun ang istorya nga polisiya. Oh, doon naman yung mga training nga. Nga kung ano na pulis nga talawan man. Dili, kato pag-training nila, sa kontra. Kung ano man to. Actual na, nga tinudanay na, makakak na. Kakak siya. Sakto tayo maging ulat nga ang asawa na lang magpulis ang mauna kay kadaghan ang mga hitambo nga hapit sa mahug sa kanang kakuyaw, hapit sa mahug sa kamatayon, ang asawa may ni karate. Malagi na niya, ang banalan ko no, sa parlor. Magmanicurista. Sa Kaya na lang. guide kamay ha. Matthew 28 verse 18. May iduol si Jesus kanila og niingon. Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. So, ang kining akong ibasa karon umbot pasabot ni ini nga wa nagyud tay laeng kadangpan. Kay naarabay gisulti pa diri ni Jesus sa lain nga verse nga kung wa ako wala kamoy mahimo. Karon og ingon tang punga og sa pertihon pa kay tao raman ta mao nating talawan siya. Paresign na lang na. Ang asawa may sinderlan? Ang asawa may sinder? Paresign na lang ng misis. Kung maunang imong bana nga pulis, kung mapay hold up, kida ang kwarta, kida ang alas, kida pang pusil, paresign na lang na. Pila ba katuig ang serbisyo ni mo? Di ba ang pulis bilyate, no? Bilang ingon ko, maabot nung kag 20 years, bahala ba tanoon pa ka, pwede na ka mo resign, pwede na ka mo retire. Ba? Kumplito ng benefits. Dili ko sigurado, ha? Pila naman siya sa katuig sa serbisyo, ma'am. Panalita na kabutan siya 20 plus, tinuon ako na dunggan nga kumplito ng benefits, 100%. Paresign na lang na. Paresign na lang. Oo. Pamuhay na lang pong manok diya o di ba baboy o pong kontra. Ang kanang manok, ma'am, pa-practice niya ang pusil-pusil kay permiso na siya. Ayaw atong manok nga iso kayo nga hastang iro mahadlok kay atong prostas pikas. Bita ma'am, kay pananglitan og ingon-an ang kinaiya sa imong bana, wa gyud mahimo, di gyud mo modelanto siya pagka-pulis. May bawano niyan siya nga wa day siya nahimo. Nga ikaw mo itig karate na sa kontra ikita. Nga may bawa na. May kiwa siya investigahan sila kadagkuan at preso. Ganong nada ang pulis hold up. Ang pulis man siya. Ang pulis nada ang pusil. Paresay na lang naman. Mauna. Okay. Siya maningon ng morosay ko. Sa iba ko niyang siya noon may mapatyan. May kani kayo hold up siya ate pres. Kaya wa siya dunggaba. Wa siya patya. Oo. Paresay na lang na, og pangitan lang lain trabaho nga kandili siya makuyawan, mao magyapon wa man siya mahimo kay og matud pa ati sila ikaw may kursunada kay ay maayo ikaw na lang pulis para mo dilanto mo. Kay og sa kuan pa kanang og sa kang anintiban pa wa na may kaisog ug buray gahi, wa na mahimo, no? Og mingon ka nga pasigihon mo na siyang pulis. Unya, simba ko, siya mahipat yan. Unsa man ka, malipay ka na. Kung ikay, pananglitan na bati preso, pananglitan o ka ng dili kompleto pa yung serbisyo, dili man siya ka-avail sa mga benefits at pres. Dili man siya ka-avail. Mas maipag, paresign no na lang mo, kay, tinawag ba itong hasta itong apera? Nagtakob sa kaldero, nagpuspos ang kaldero ang polis. Kalain sa tanaw no, ari siya ibutang diri sa publiko, aray sa dalawa sa syudad dyan, mag-traffic sa inanaw, dagang mga tao makita niya, uy, ang pulis, gi-hold up, pero ting uwawa.
Di ba? O, tibang-tibang nga lamang, o dili na siya ganahan, paresign na lang kaysa magkonsumisyon ka na imong bana perme, ha? O salamat magpadagan itong tuluman, no? Kung ako ang paso. Okay, salamat kayo no mga ka-listeners na humala dyan no ang ako masultiho no katong adlaw nga ang suwatan po pinadaan ni Totsi. Huwag daghang kayong salamat no mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.